Tulaw ka sa kung manok. Kung kuri lang. Para yun. Anong manok din mga kabuok tayo? Bato na titisikaw yung utong puso. Gibaligyan ako. Nabuwag na naman kong ibaligyan. Ngainog, tari man to! Matek ng mga manok. Kondisyon na kayo. Pero, karong sunod si Mana, manari namin. Si Paritotong, si Parititising ko yung kauban. Kaya naingon sila nga, maglakon silang manok karon. Kaya ila ko nung ipa-apel o kondisyon, kay Buhan, i-apel sa namo og tari. Sakto kayo, kay kining mga manok ka. Inig-surtiyon ni sila katong ilang mga manok. Tugahan ko tug sugal. Kay katong ilang mga manok, imported Hoy, katong hoy! manok. Oy, Hoy! oh, Mao ni manok na akong ipasalig mo. Tarong nga kalama. Dinahang na nga ang labo ka ni. Way, kausaban rapapapapapap. Kini nga ko. Naamantay 7 cut. Babaw ubos. Ang tira ni. Pag muhupo, butangan sa babaw. Okay. Pag mo lupad, butangan sa ubos. okay, Tabas-tabas. Ay kabalaka na basta ako may mugam sa inyo manok. Kini sabi mo pinakanindot nga mo kumbati ani kay di ni mo labo ko ni sigurado mo ak. Nade ka silingan diri mga isda ay di bulinaw. Oh, Sa magbalik na mo, maglata tagbihag, magkilaw tag bulinaw. okay kayo. Nya. Ya. Di kay may siguro magdugay kay amo ba tong ipuso ko ba siguro kunaw na ko sa ira ka lubangan pa kani. Sige bay. Ay kabalaka ninyo mga manok kay. Okay na. Kay ra ni manok ka. Iapel ko ni Dirby, kuyog da. Ha? Okay. Okay, sino ko na? Oh, sige, sige. Eh, ang pingi ginang manok. Ay, kabalaka ni kay imported yung mga manok. Kana sila. Ako ng manok, sigurado na gyud nga nagkadaghan og payo kay hisalig sila sa ginalman. Ha? Basta sa mga tawhana. Nagbilig manok, ko man magbilig law. Ay, ano naman ko igutom na ba kay sa balay ha? Kanang kuan man guday kanang sila magug si Abay Tutong og sitting sing kahoy. Nagdala kog mga manok na riday para among i-apil og dirbi. So lang nagtag 100,000 day. Kunya inigabot sa buwangan day. Ako ra sugalan. Sige lang jugag panabong wa magay tay sudan. Ay kabalaka day kay karon sunod adlaw. Manari man ni. Daan natin sudahan dagan. Ah, sinang katag 100,000 ang buo kada usa budget. Sugalan na og 30,000. Ayote nana kay 50 wala magay kapalit og chicken joy nga tag 25 na. Ay na si Yaw-Yaw. Bitigay nagporta na di kay magpalit ni law. Ah, Wa man magbilig law og mga tawhana. Ay, problema na nimo, pangutang dito. Wa ko sudan gigutom gani ko. Ah, sige, ibili na ka na ko dito ha. Kanya human. Ang kini ako mga manok. Tanaan ka kay. Mupay kulaw ko dito sa lahan ni Burding. Daga. Ang ulo ng titinig. Kuan ng tawana. Kaya sa na bata. Oy, Hey! Hey! ay, Awa day nakadiskarte gid ko day. Nakautang tuglaw dito day. ha. Nangutang daw. Napo ka kilo ni. Way problema. Di ako kwarta. Daan kita. Bayri tanan to utang ha. Sobra na tayo Bilang ko mahinong ka karon mo ko kanung mo magbayad kag utang lawag manok nang ko. Nabuutan siguro no. Ang importante nga makabayad ka sa utang mo pay sobra o dapat ko kwarta diri. Abing bangko karon kami. Salamat Rilay. Tulaw ka sa kung manok. Kung kuri lang para yun. Anong manok din mga kabuok tayo? Bato na titisikaw yung utong puso. Gibaligyan ako. Nabuwag na naman kong ibaligyan. Ngainog, tari man to! Natay! Hoy, importante nga nakakwarta ta. Ala ka dahil! Hindi man to kuha! Ang tay kwarta okay na na. Kasabi mo na ako gani! Kasabi mo ka ulit lang ako! Hindi ra pug ikaw kana.